Kapin 300 ka mga returning OFW sa Region 10 ang gipanghatagan og financial assistance sa Department of Migrant Workers Region 10 pinaagi sa OFW Welfare and Reintegration Service. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. 308 ka mga returning overseas Filipino workers kun OFW gikan sa managlahing lugar sa Region 10 ang gitapok sa Department of Migrant Workers kun DMW alang sa reintegration program sa maong ahensya. Sila ang mga OFW nga nagdesisyon na nga mupauli sa nasod ug dinhi na magpadayon sa ilang panginabuhi. Sumala ni DMW Undersecretary Bernard Ulalya nga mandato sa ilang opisina ang iplastar ang kahimtang sa mga OFWs kinsa ginailang modern hero sa nasod. But this time, the law says OFW and their families. So any issue that involves the OFW family, whether it's financial, educational, or anything psychosocial, psychological, or social, cultural, we will be here to help. Lakip sa maong programa ang agarang kalinga at saklolo para sa OFW na nangangailangan o Action Fund o ang mga OFWs nga nabiktima sa illegal recruiters. Adunay livelihood program sa OFW o ang SPIMS o ang sa Pinas, ikaw ang ma'am at sir. Kung ang pagpapauli sa mga maestro ug maestra nga anaa nagtudlo sa abroad. Usa si Teacher Geraldine Aguirre, 15 katuig na sa nasod Thailand, isip grade school teacher. Gipahimuslan ang higayon nga makauli sa Pilipinas. It is our privilege nga pagkaabot nato diri insigida na natay automatic na natay item. So grabe gid nga help sa amua as OFW nga gaplan na nga magbalik nga mag-for good nata sa Pilipinas nga naa natay work jud pagbalik diri. Sa kinatibukan, mukabat sa kapin 11 million pesos nga cash assistance ang ilang natunol sa 308 ka mga returning OFW sa Region 10. Hugot sab nga pahimangno sa Department of Migrant Workers kun DMW sa mga buot mo apply og trabaho abroad nga ilhon og maayo ang ilang mga gisudlang recruitment agency aron malikayan nga mabiktima sa illegal recruitment. We have assigned personnel to monitor all these advertisements and postings at the Facebook. When we verify it that they are really offering employment, we conduct surveillance. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.